Eh, duta sa kung tanong mo, wagi makasama lagi ani. Wapay nakatanong maging ani diri Cebu lagi. Ko rin nakatanong maging ani. Grabe yung tanong ma. Oh, ganindot. Grabe nindot ah. Ako ginang pingag maayo bikit mahalon kay ni. Away ba kasama ni akong tanong uy. Oh. Sus magpanguno ka sa nindot. Why na kay ngani sa Cebu. Mahalo na. Oh. Unsa ba na imong tanong mo nagbuak? Mao nay invisible plant. Dili makita nga tanom. Mao ni pinakamahal. Tus ako karon ba? Naawahin ako sa uso. Nya. Wa akong buwak. Awahin ako sa uso. Nya wa ko'y buwak ani. Unsaon ka ni nako nga mamuwak og ditso itanom? Ay, sayo ra kay na, brad. Unsa man? Oh, dara oh. Amazing ay namuwak og ditso. Oh, buwak ka dito. Sus mayuhan ni ani pananong oy. Sus. Hindi pa nako Expert guguana. nindot pa kay buwak ko. Brad, mao man ni gitawag nila wishing plant. Ang imo kunong mga pangutana ni matubag. Labi na sa gugma. Matubag oy. Mao ba? Labi na naan. Sa may mundo na. Ato Kumukog ka man. Ikat kamot. Silabs mi. Silabs minat. Silabs mi. Silabs minat. Silabs mi. Silabs minat. Silabs mi. Silabs minat. Paniro, saan na to? Silabs minat. Ah, sige sige. Silabs mi. Silabs minat. Silabs mi. Silabs minat. Silabs mi. Silabs minat. Kamay na lang. Silabs mi. Silabs minat. Silabs mi. Silabs minat. Silabs mi. Hala. Kaya na ko. Love ko niya. Brad bigot. Silabs minat. Silabs mi. Silabs minat. Silabs mi. Silabs minat. Silabs mi. Silabs minat. Duha pa. Silabs minat. Silabs mi. Ang inyong lolo nuwa. Ha? Nuwa. Mawa. Dulo. Nuwa. Paulit-ulit. Asa man katong buhaya? Mao siguro. Lulong man to. Di man to. Lulong man to katong buhaya. Oh, unsa ba? Kisa si Lolo gyud. Lolo lagi ninyo. Kana atong pangitaon. Sige, sige, sige. Kana. Tara. Lo, asa na ka lo? Lo. Basig na ara ka din nagtagos Lolo. Di ara. Lubat naman. Ya, dire ay. Lo. Hello. Asan lolo gyud? Lo. Ah. Nabakas lolo ko sa taas ha? Naaw na tadi. Lo. Ah, lolo, sino to tamo? Awa bro dili iki. Ako ang sanilas na diri di. Pasti nga rato dali si Lolo. Lo. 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 Ginagawa mo. Lo. Lo. Oy, isda. Asag. Kas Lolo no problemahan na gyud ani. Asa na ka? Wala akong kasagutan ako. Puro na to bukay. Lang sa mo. Okay, ako sad pati yung liang lubi. Wa gyud agyo dito. Wa. Asag pag Lolo oy. Lolo. Oh, Sama kita nimo. Lolo. Unsa? Lo, sabay na itabo ni mo. Ngano nga imo magkagamay papel? Unsa mo? Suwat na ni Lolo, di na kay si Lolo. Na. Ay, wa masira ka mag-ingon suwat yan ng lolo. Buti pangita namang lolo. Kaya ba masan mo diretso? Ningo masag kang naras Lolo. Di abi na mugmaon eh. Mao na. May buong sa tanay mong papel. May klaro. O suwat ba ni Lolo? Aw, ana ba? Unsa ba? nagsuwat des Lolo. Nagsuwat. Tuwa kuno sila sa Saudi America. Atong masahon. Hmm. Smile before you open. No. Ay, ako ibasa be. Sige, sige, sige. Tal, gikam ni United States. Sa USA? Oh, mapapasabak tayo sa Inglesan nito. You know, I'll go get Nako English gamay sa. Joke na ni Lolo da. English da. O tinuod. Unsa man ang USA ba? United States of Aluginsan. So sa Alugin San Ramandena. Ano Be ba? ako ti masuk basa be. Ano na kung nabasa na doon sa namin? Ay, South. Tara. Ang naarama lagi di ay. Hinako magmaura to. Owa.
Di ko kabasa. Di ko kabasa. Di mabasa oy. Ay, unsaon pa nimo pagbasa ni imo mo nang gibali? Ako tiwason og basa. Sige, sige. Sige, sige, sige. Mga apo, dili na ko ninyo makita. Ilog di ay aso sa tiwason. Tiwason. Oh. Tiwason na to. Oh, Ako sige, sige, tiwason. sige. Sige. Ayaw hilak diha Mario. Mosamot kabati imong naong. Unsa na sa lolo oy? Now. Opsa ba ako tiwason? Unsa lolo oy? Ikaw sa Irman, kung katawa ka, apil rabat ka. Sa mas tatay sa butugan mas tinuod. Unsa na suwat ni lolo oy nga mutubag mas istorya? Akong tiwason. Ay pagbuot diha, Victor, kay ako ning suwat. Kamao sa ni lolo. Joker gini. Ni Joker gid. Kanya hayrang kita dancer ta kay Joker man sila. Kanya hayrang atong tiwason. Mga apo, kumusta na mo? Atong tubag yun. Lo, Lo. okay rami. Salamat mga anak, kay okay ramo. Unsa lang ni lolo? May bao lagi si lolo nga okay ra. Ato ko nung usbon ang kanang tubag mo ingon ta nga dili ta okay. Sige, sige, sige. Sige, kuno, Sige ko na mutubag Kani. kanindot lolo oy. Mga apo, kumusta na mo? Di mi Okay, lo. okay. Okay. Akong tiwason. Oh, sige, sige. Unsay hinungdan nganong dili man mo okay? Nausa ba tubag? Wala na ano man na. Ano man na? Unsam sa ni suwat ni lolo oy. Mutubag mas atong istorya. Atong basahog tiwas. Para may bawaan ginato. Basahan na lang kong tiwas ay sigreklamo diha iskoy. Wala mo kuan gyud. Kalingaw ko din suwatang Oh, wala lolo. di. Ako tiwason. Sige. Nis. Sulat ko ninyo mga apo, kay na ako'y Pamana. Loy, lo. Pamana. Pamana. Kumana. Pamana. Pamana. Ay sagwa kay akong tiwason. Pamana man. Pamana. Ay sa ako sa tiwason. Sige, sige. ay sigig pangilog diha Victor. Wa karoy apil sa pamana. Ana. Way apel. Way apel. Do, ulo. Ay sa unsa ka ng pamana no? Pamana man. Kana ang guro ng Bana buwan ba? araw no, buwan araw. Ana ba? Ah, kanang. Kana bi. Ay pana man sa Pana dito, mas pana. tugod. Pana lo. Mag-anak tingali na anak. Pana mo gihapon na. Ay, basin tatlong lang sa kuan. Kana sa simbahan ba? Oh, Simbahan ba? mao ba ka? Pamana. Kanang ibanti-bantingon lagot. Wala Kampana man na. Oh, kampana na ito. Dili pamana kampana. Di kampana to ato man tiwas. Pamana ba kanang naay kabutangan nga dilin. Ay, kani. Wala mao. Sus makapalit ako daghan kay nga asawa ni. Katong lumoy kamot niya ba mapalit to. Ako makapalit sa kasawa walo ko buhok. Op, ato tiwason. Tiwason ko digbasa. Sige. Ka mga bogo gid ninyong tanan oy. Way pa si Biskoy, kasabot pa. Siya ray kasabot. Akong basahog tiwas. Akong Mga apo, na ako'y kayutaan sa Cebu, Mactan, o Mandawi. hala dako akayutaan ni lolo. Di ba ba tulugan si Bukbak Asa kang dawi pa. asa kang titulo ani. Kani nga mga yuta, bahin-bahinon ko ni ninyo. Asa imo? Asa ko na. Imo, asa? Asa? Maktan lang kada ngay daghang beach. Ay, sigulang ako, kinadiri mo kong kamot. Mo, Ako mandawi sa dako. Ako ha. Lima man di ay ta. imam na ita. Tuluran tayo po nito. Upat. Ano no? Patulo. Ay, di ang maayo ana no. Ay sa ato pagpunta. Oh, sige. Unsa kay unsa ang kani pagbahin nato no? Naglibog ko sa pagbahin. Atong basahon kasi napay. Sige, sige. Padawi pa yun.
Ayaw na lang mo og kalibog. Kay libog na mong Tangog naman dahil. Lungon ka na si Lolo. dili na mo dapat malibog. Iwasa lang ni basa. Oh, sige. Excited na kay Koy. Ato piluo gamay. Ikaw, Piskoy. Kaning imo, wa kay labo. Bot. Wala labot. Wala labot. Ang imo, Mario. Katulang duwa. Nga Mario. Dua nga Mario. Kanis Lolo, way klaro. Kani Naitid ko palili ako, be. ang Ang Hilmar kay katong lumoy og ka. 君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのも Kaning nga mga yuta sa Cebu, Mactan, ug Mandawi, inyo ning bayranan. di man mabasa. Mabasa. Di maklaro di maklaro kayo. Ato kung tarungon inyo Ito ka na, Lolo, oy. ni Bye raman di maklaro kayong sumpay. Murag ra. Hino. Di kayo maklaro. Wa man sa gitarong ni Lolo. Sugan. Kanig isa si Lolo. Sus, way klaro Lolo. Kana ako bas ning luta ba? Oo. Luta pikas. Bas ning luta. Ala na di ay. Nasa? Hello, oy. Mario, unsay way klaro. Bukol ka na. Ay! Patay ka Lolo. Patay ka Lolo. Lolo kay bao manggid mo suko ko, uy. Apa ako pasiagan. Sige. Tiwasa og balik sa kinalasan na ay gamay pagkasuwat. Kani nga yuta. Bahin-bahinon. Kunin ninyo. Apil na. Apil man ta. Among 5. Ay! Nanagyan. Lagi. Arang. Hey. Bahin-bahinon kunin ninyo ang bayranan. Oy, imo na.